I will ensure the entire PNP is given the administration's full support for the organization and its plans, its progress that seek to boost the morale of our personnel, hone their skills, and advance their capabilities. I enjoin the entire police force and law enforcement agencies to support the leadership of Police General Benji Acorda as our new PNP Chief. Usa ka saad ang gibuhian ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kaganyang buntag sa iyang mensahe sa kapulisan sa diyang opisyal nga milingkod ang bagong Philippine National Police Chief nga si Major General Benjamin Acorda Jr. ang Ika-29 nga Chief sa Philippine National Police. Matud sa Presidente, ihatag niyang tanang suporta sa PNP apan gikinahanglan nga ilang serbisyohan ang katawhan ug magpabilin silang ligdong sa ilang panerbisyo ug magpatigbabaw ang kahusay ug kalinaw sa tibuok nasud. Sa iyang kabahin, gipasalamatan ni Major General Acorda ang Presidente sa pagtudlo kaniya. Sir, as the Chief PNP, together with the 228,000 strong PNP personnel, my uncompromising commitment to you, Mr. President, and to our fellow countrymen, that we, under your administration, will be vanguards of peace to ensure a safe and economically stable community. We shall be steadfast in providing better police service. To the Secretary of the Interior and Local Government, Secretary Benjamin Abalos Jr., sir, thank you for unwavering support and dedication to the PNP organization. Under my leadership, we will be your partner in ensuring a secure, peaceful, and crime-free community. Si Major General Acorda ang manguna sa 228,000 ka mga pulis sa tibuok nasud sa iyang pagdawat sa posisyon. May saad si Acorda. Anchored on the administration's call for unity and nation building, we shall move toward a unified PNP. To the media, our longtime partners, we welcome critics as our independent source of check and balance. We are allies in bringing out the truth. We need your support to inform the public of our endeavors for peace and order. We will be transparent. I am soliciting the support of everyone, for I cannot do it alone. I ask for your cooperation, your support, and your commitment. Together, we will overcome the challenges the organization is facing. Together, we will prove that the PNP serves with dignity and professionalism. As your humble servant, I will do my best and lead by example. Si Acorda milingkod nga ika-29 nga Chief PNP taliwala sa isyu sa nagkataas nga kaso sa illegal nga droga sa tibuok nasud ug may balik paglagsik ang industriya sa illegal nga droga. Sumala sa report sa Special Investigation Task Group 990, 49 ka opisyal nga mga miyembro sa Philippine National Police Drug Enforcement Group ang ilang gipasakahan og kaso. Apan hangtod karon walay pangalan og nawong ang mga nalambikit. Sa paglingkod ni Acorda, nang hinaot ang katawhan nga ipagawa sa PNP ug sa DILG ang listahan sa mga PNP officials nga dalambigit sa illegal nga droga ug sipaon sila sa serbisyo. Wala sa top 3 nga listahan sa mga umaabot nga Chief PNP ang pangalan ni Major General Acorda. Kaganina, sa turnover ceremony, tulo ka taga Ilocos Norte ang mitindog sa entablado. Si retired PNP Chief Rodolfo Azurin Jr., si new PNP Chief Benjamin Acorda Jr. o si Ferdinand Marcos Jr. Pulos mga Ilocano. Sama usab sa panahon ni Presidente Rodrigo Duterte nga halos tanang PNP Chief mga Bisaya ug puros taga Mindanao. Edith Kaduay, Newsline Philippines. Stay safe!